Good morning. Good morning. Good morning. Daghana ninyo oy. Labot gud da. Good morning. Good morning daw. Morning. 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 Morning, master. Hoy, ako mo chuti ang takuron niya. Pagkaiban ako mukuyog ka. Wa ko mo chuti. Kisa nang utala nimo. Good morning. Hoy, what's up? Shout out So, ko sa katong mga wa manguyog. Kato wa manguyog. Aw. Wa gito sila kakuyog. Sorry na lang. Sorry. Sorry kayo kay you never feel like this before. So for the longest time no, naka-trail na migbalik. So Team CCR. koyok mi sa Team CCR then Team Laspag. Kay murag niluwag naman. Balik na mig trail. So mo gini original na mo nga hobby. Sideline na tong bike. After 3 years. Karon pa na ako masulob ug balik akong Solomon ha. Kaya Solomon. Oh, karon pa na balik. Ate. Mo ni trail maglapok-lapok. So, good morning guys. So karon mo ni among first trail run for a long time since sa pandemic. So nagkakuyog ni ang Team Laspag ug Team CCR sa Carmen. So among ruta karon is from golf course to Sandayong then to Bagal nga kung dakong akos. So murag lapok-lapok gyud ang ruta kay nagawan gabi. So join us in today's trail run. Tara. Naglakawan mo. Kung saan nag-istasyonis mo? Morning! Lagi ko'y gihuat gyud nga mag-tiktok dis Eugene. Ina, hi video.
Pumurong mo, papadaplin mo. Hi guys. Guys, shout out sa What's up, what's up? sa taga Taga Lapok. Taga Malapok ko. Lapok. So first stop na mo diri sa Sandayong. Naon mi diri sa tindahan kay gipanggutom. Good. Daan na lang ta, master, pauli, layo pa dito. Chocolate House of Danao. Ay. Pwede pa picture? So mo nindot sa kaning daghan trail kay puros picture Sako pa sa paslog. iyahay lang og pusing Oh, mo to danar no tuburan. Agakat mong daan. saktuhan gimi sa trail ron na kay nag-uwan kerting lapuka muni akong kaming awan ng mga nani. So, nara. Nadta na gimi sa uwan. Napirti nang sa kauno na lapog na kayo. Hey! So muna mga gipangita no. Yes, yes. Basta yan. Uwan nga I like it. trail. Wala ka diya. Mo, magabay. Okay. Abta na mi kuwan. I love this game. Nagsugod na pag. This is my favorite sentence. I memorize it. Remember my name. I love this game. No, Norman. Norman Quezon. Oh yes. Watch out. The name that never paid. Unsawan? Manukan ini. Yati na yung uwan na. Abdan yun. Sakti yun nga pagka-trail. Nya, Nice winner. kakuyog patag mga bata-bataon. Nya, mag-pisik-pisik. Mga piling bata ba? Mga bata gina, kita bubun. Ate Papa P, ang pogi mo. Papa P, I love you.
So diyan namin sa dakong cross. Abot namin diri sa among ruta sa Compostela. So we'll check this out para picture. Okay? Ah, 16 kilometers na ni sa mong dagan. Oh, dagan lakaw day. De, ang last na bakuno paw. Eh kani sulsimana kalimutaw na itira. Pabalik namin sa golf course. So diri na lang kutob no. Naabot namin diri sa gate sa golf course. So thank you for watching. And please do subscribe to my channel. So karon puno na niyang trail run sa akong mga vlog since na di na maka-strip to, including sa biking, nakapaghapon ng bike. So till next vlog, maybe trail run na sad or bike. Okay, bye guys.